Kay nawala gyud ang duyan dre oh. Kawat na pud to ba. Sa maron. Oh, sa man apay. Nadang kawatan, Pastor. Nadang. Alan ang kawat. Nadang kawatan. Lata ko dia. Gugura. Di mo sunod ako. Asad. Tay maabtan lang ginakaroon na. Yan nada. Asa naman? Dira, Pastor. Asa naman? Hey. Ada apa? Dara. Ito na dagma kani ikaw bag. Sige. Pastor ang kawatan ni doon. Sa magkaabi mo na asa naman na padulong kawatan? Ako manoon imong gidakop. Silan geray. Wala mi dagan ang kawatan oh. Abi man kun ako ikaw ang kawatan. Yes. Samang ka nga. Imbes akong gigukod ang kawatan na. Abi man akong tog dili ikaw kay man ko ka nagkalo. Aray. Ay, Asa na tong kawatan ni noon, dagan na oh. saya nga to kita to tagkin sa tong nangawat ba. Silan. Naya ni mamugukod oy. Tay, muli lang tay. Muli lang tabi. Takpan nanti na ako tong kawatan na. Ya naman ang mo. Natakpan na nimo kay nagtawag-tawag pagkasako.